Hello Asian babies! Welcome back to my channel. So for today's video is a special video, special day. Because it's our ika na po nga bulan. So yeah, magluto daw siya og shrimp sinigang. Siya na daw magluto guys. Guwapo yarn. Katawa ko guys kay abi niya picture, napakute-cute po siya. So ako dahil nagandam og mga ingredients guys, kay siya raman daw magluto, umbot sa iya gusto man niya magluto. So guys, kani barato ra ni shrimp guys, 50 pesos. Hi guys, manamig kaon. Wala na naman ko ka vlog kay gutom na mo kay guys. So ito. So karon nag-inom ko og coke kay pahili sa ba sa kinaon. Busog kay ko guys. Salamat kay ko ni Arman no kay pwede ra manggod nga ako to ganina magluto pero gusto man jud niya kay umbot nga na jud siya pirmi ba kay kanang basta magdala na siya o kanang mga sudan nga lutuonon kay gusto siya nga siya magluto pero most of the time ako man jud nalang jud mga time nga gusto niya nga siguro ipa-express pud niya nako nga iyang effort, iyang love mo na nga mapalit siya og mga favorite food nako nga na iyang mga ways of being faithful and loyal bitaw. Unang salamat lang jud ko niya no nga na siya na iyang effort bisag wala siya mahatag sa kuha nga mga material nga mga butang pero bisan sa ingon nana lang mga pamaagi mapakita niya sa kuha o mapa-feel niya sa kuha iyang love, iyang care. Char. Mauto guys. Nya kini mag-inom po ko. Kamay ra ni siya no pero di jud ni nako mahurot ba. Tilaw-tilaw ra man ko guys. Nya basig maugmaan pa ni. Kay di man gud ko kay pala inom gud og soda. So, moto